Okay, good day sa atong tanan, no? Salamat sa Ginoo niya napunta para makasimba sa Ginoo, makadaig, unya labaw sa tanan, makapaminaw sa pulong sa Ginoo, maghatag atong paglaom, kusog og labaw sa tanan, makahatag og encouragement og labaw sa tanan, makahatag pagid og kausaban sa atong matag kinabuhi. Okay? So before that, let me first start in a prayer. Magampo ta kung asa ka man karon, no? Iyon ang Bible kung 2 or 3 nga nagagather sa ngalan sa Dios naa ang Ginoo sa atong taliwala. So I do believe naa siya sa imong dapit nga naasa ka karon, naapod siya dinhi karon. So ato siyang i-acknowledge because God is everywhere. He is omnipresent. So let's welcome His presence sa atong taliwala karon. Let's pray. Father in heaven, Lord, we just welcome the presence of your Holy Spirit, Lord. We acknowledge your presence, Ginoo, nga niya uban ka namo, Ginoo. Ug salamat kay Lord nga kung naay mong presensya, Lord, naay kagawasan, dunay kadaugan, Ginoo, kalampusan, Ginoo, God, Lord. Naay kaayuhan, Ginoo, naay tinuod nga kalipay, katagbawan sa matag kinabuhi, kasing-kasing, Ginoo. Lord, we honor you and thank you, Lord God. Salamat sa imong presensya karon, Ginoo. Labaw sa imong word nga makigistorya sa imong matag katawhan karon, Ginoo. Each and every one of us, God, Lord, will receive our portion, Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo. We honor you. Let this mouth be your mouth, Lord God, and this hand be your hands, Lord God, para aning ang mga tao nga imong palangga, Ginoo, nga kada usa ka namo, Ginoo, mausabang kinabuhi, Ginoo, ma-apply na mo unsa mo nakatunan, Ginoo, God, Lord. Salamat kay. This all we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Okay? So, last time I talked about our confidence in entering the presence of God. So, ako lang review gamay that we have this confidence through the blood of Jesus. So, the only thing nga makasulot na sa presensya sa Ginoo dili tungod kay maayo ta nga tao, or I would say natay na nahimo nga mga maayo or something natay gipanghimo nga mga sakripisyo, kundi the only thing nga makasulot na sa presensya sa Ginoo is through the sacrifice of Jesus. Pinagi siyang dugo nga naula dito sa cross. We could enter boldly dito sa presence ni Lord kay nganuman ang tanan nga requirement sa balaod para makasulot ta sa presensya sa Ginoo, gibay na daan ni Jesus, or in other word, gibuhat daan ni Jesus. That's why I just take review, no, na I'm so blessed, always blessed with this verse. Din sa Matthew chapter 27, verse 51. This is where the time na si Jesus bitay sa cross, then hapit na siya mamatay, ug sadyang pag sulti niya sa katapusan nga word before siya namatay, muni ang nahitabo din pagkamatay ni Jesus, muni nahitabo yun siya. At the time the curtain of the temple was torn into two from top to bottom, and the earth shook, the rocks split, and the tombs broke open. The bodies of many holy people had died were raised to life. So in other words, si Jesus namatay sa cross, muni nahitabo ang, as I said last time, di ba? Ang temple labahin siya sa duha ka place, which is the most holy, the holy place and the most holy place. O sa tunga-tunga niya na dunay baga kay nga kortina nga muy nag-ulang sa between the holy place and the most holy place. As I said pag last time, dili talang tao makasulod sa presensya sa Ginoo. Pinili lang ang mga tao makasulod sa presensya sa Ginoo. Og labaw sa lang dito sa most holy place, ang makasulod dito usara gyud ang high priest. Pero salamat sa Ginoo nga silang si Jesus namatay dito sa cross, muni ang good news kay nganuman nagisi ang kurtina nga nag-ali between the holy place and the most holy place. Ug ingon ang Bible dinhi from top to bottom ang iyang pagkagisi. Ug silang nagisi siya, it talks about nga everyone could come, pinaagi sa dugo ni Jesus, pinaagi sa kamatay ni Jesus dito sa cross, everyone could come. Mapari ka og dili, as long as you come to God, as long as you humble yourself before the Lord, as long as you accepted Jesus as Lord and Savior sa imong kinabuhi, you are free to come sa presensya sa Ginoo because of the blood sacrifice nga gihimo ni Jesus. That's why every one of us, you know what, is invited. Amen. So kung naay mong tapad karon diya, kung asa ka mga dapit, kung nakay kauban, ingna siya, you are invited. Okay? I am invited. Every one of us is invited. Okay? So, everyone nga mga tao sa tibok kalibutan are now invited by the Lord. Amen. You are invited. That's the good news. Usa sa mga pinaka-good news karon, igsoon, you are invited. Og ang nag-invite sa imuha, dili basta-basta. Mutana ko sa inyo, unsa may pinaka-greatest invitation nga imong nadawat sa imong life? Di ba?
Mostly sa ato pinaka-common yun kung kaslo ng atong friend. Di ba? Pag naaykuan, maulaw kag sulod. Di kalabi nagkasal, di ba? Di ka basta-basta musulod sa kaslo nun o sa church or sa venue sa kasal kung wala kay invitation, di ba? Because everybody, especially kung mga ka ng mga ingranding mga kasal, ay di ka kasunod ug wala kay invitation. Amen. Tinaw na, di ba? Oh. Gawa siguro baryo-baryo lang kay pwede ra ka dito. Gi-invite ang isa magdalag 5, di ba? So pwede 'yun. Pero kung formal na kasal, you know what? Pag mo invite ang usa na, automatic yun na siya. Without your invitation card, di ka kasulod. Oh. So that's one of the greatest invitations siguro nga atong ma-receive. Another thing was, siguro when you were invited by President Rodrigo Roa Duterte, di ba? Uy, ikaw basta-basta, nakik-appointment ka, you are invited to come dito sa Malacanang Palace. So it's your honor to come because you are invited. Di ka basta-basta ugduli to sa presidente the moment that you are not invited. Oh, kay dapat doon ka invitation card o sa baka nga mga papilis nga mo allow sa imo nga makalabay ka gikan sa mga presidential guard padulong ngadto kang President Duterte. But you know what? Dagko naman gito siya nga mga invitation, greatest invitation naman gito nga atong na siguro imong madawat o akong madawat, but walay sama sa invitation ni Lord nga kitang tanan giimbitar niya nga muduol ngadto sa iyang presensya. That's why ang title sa atong topic na to karon is, of course, you are invited, di ba? Everyone is invited, okay? So matag usa sa ato we're invited by God to come to Him. Amen. So, I would like to read ang passage na ito karon asa Isaiah chapter 55, no? Verse 1 to 3. Yun siya din grabe ni nga invitation, guys. Nindot kini nga invitation, yun siya din come everyone who thirsts, come to the waters, and he who has no money, come, buy and eat. Come, buy wine and milk without money and without price. Why do you spend your money for that which is not bread, or your labor for which does not satisfy? Listen diligently to me, and eat what is good, and delight yourself in rich food. Incline your ear and come to me. Hear, that your soul may live, and I will make with you an everlasting covenant, my steadfast sure love for David. Okay. So dalago ng pulong sa Ginoo igsoon. Okay? So dinhi sa Isaiah chapter 55, it is an invitation. Usa ni kadako kayo nga invitation sa matag usa sa atua. Okay? Oh, ikaw nga naminaw karon kung asa ka man karon, I want you to understand that God is inviting you. Nagisgutan din nga iyang giimbitar. Okay? Na mga things din nga gisgutan niya nga maoy iyang gipang imbitar nga mga tao. Okay? Oh. Na mga categories, in other words, I would say categories sa mga tao or classes sa mga tao nga gipang invite ni Lord. Because dili man tanang tao kanang nagtinguha para kay Lord, di ba? Usa dinhi, number 1, ato makita dinhi, those who are thirsty and broke. Muni nga mga taong gi-invite ni Lord. Those who are thirsty and broke. Katong gipang uhaw o nagpasabot ni siya katong mga tao nga mga empty and fulfilled or dissatisfied sa ilang mga kinabuhi. Okay? So, muni mga tao siguro nga katong mga sa kwan pa walay mga sapi, di ba? Minus og di man siguro makayong tagwala yung sapi, pero kanang minus og panapi siguro I would say ana. Kadi man sa tuig nga wala gid kay kwarta, grabe bisag 25 centavos or 5 centavos baka dia. Wala gid. So, siguro mo ni siya ang uban nga gi-invite ni Lord is mo ni napasabot ni katong mga tawo nga nawad-an na sa kusog, nawad-an na sa paglaom sila mga kinabuhi. Nawad-an na og mga motivation. Ang nabilin na lang sa imuha ang imong tinguha sa imong kasing-kasing. Ang longing sa imong kasing-kasing nga unta one of this day ma-fulfill siya.
One of this day, matagbo siya. Kanang imong kauhaw, matagbaw siya. Amen. Kung naana sa imong nga tinguha, sim kasing-kasing, I have good news for you. Salamat sa Ginoo nga naana siya. O dagan sa tuwa ingon ana, okay? Now, kung ingon ana ka, okay, siguro, some of them, kini nga mga tao, they have no resources, ulang sila mga resources, kanang siguro, walay mga klarong mga track record silang kinabuhi. I would say, wala, dili mga sikat nga mga tao, in other word pa, mga tao nga sinikmahan sa kapalaran. Mga tao nga, walang-wala, yun. Muning sa verse 1, kung basahan niyo, ingon siya din niyo, come everyone who is thirsty, come to the water. He who has no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without price. Okay. So, sa imong kinabuhi, no, karon, asa ka adtong nga mga butang sa imong kinabuhi? Unsa imong what are you thirsty of? Kanang unsa imong gikauhawan karon sa imong kasing-kasing? Unsa man ang imong gikinahanglan emotionally, physically, ug labaw sa tanan spiritually. Kining gisgutan dinhi sa number 1, they are those people who are spiritually bankrupt sa ilang kinabuhi. Spiritually bankrupt sa ilang life. Tanaw nimo, waga sa kwan pa nga vernacular nga pagkaistorya, puro na lang dimalas ang niabot sa imong kinabuhi. Kung nga kalus-aman ni mahuman sa akong kinabuhi. Mupay naglisod pa ta, giabot pang COVID. Di ba? Mupay walang-wala ta, nagkasakit pag yun. Mga inana nga mga sitwasyon ba? Oo. Napagay ka surang-surang, nga paningil sa tuwa. O ingon nana. But you know what? God is inviting you. Kung naana ka ng situation, even financially bankrupt ka or whatever you need physically, financially, God is inviting you to come. Munang, ingon ang Bible sa John chapter 7 verse 37 to 39. Mag-start na ko sa chapter 7 verse 37. One of the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, if anyone is thirsty, let him come to me and drink. So, God is in the business of inviting people. Katong mga broke kay nga mga tao, kung ikaw karon nabati nimo nga grabe ka hopeless sa kinabuhi, grabe imong pagkinahanglan sa kinabuhi, grabe imong problema sa kinabuhi, financially, spiritually, physically, plus napakay problema sa relationship, I tell you, if you are thirsty, if you are hungry for God, I tell you, si Lord nag-invite sa imo. This is the good news nga ako mahatag sa imo karon. Love kay ka sa Ginoo. Ano yun siya din without a price. Muna na kanindot. Kay ang kalibutan, naman sila gina-offer. Diba? Ang word na nag-offer siya. Para mag-enjoy ka, para malipay ka, na sila gina-offer. But you need to pay. Amen. Giuhaw ka, unsa may imong gusto nga imnon sa imong kinabuhi. Uban mga bisyuso, primitive love, kanaban mga alcoholic ug uban pa. I'm not judging you, I love you. But you know what? If you are thirsty, matingala ka, you will never be satisfied. You will never be satisfied. The more ka gainom, gatasin mong dosage, the more ka gagakuan, the more ka gagapos, waka kabantay, di nakakabalo mo gawas. Mula nagsimula sa patikim-tikim, di ba? Pinilit kong gustuhin, bisyo'y nagsimulang lumalim, ngayon ang hirap ng tanggalin, di ba? Isod na kay bakabuhi, anak. Pero God knows your heart. And even ikaw karon nga naminaw karon, kabalo si Lord nga nagtinguha ka og kausaban. Kabalo si Lord nga nagtinguha kag kagawasan gikan anak nga mga gapos. That's why God is inviting you to come. God is in the business of inviting you. Amen. Love kay ka ni Lord. So that's why siya din he cried out. Sa kinsa katong gipang uhaw. Naman sa kwan pa nila, mga tao nga uhaw sa pag-ibig. Diba? Muna karon bisag kinsa na lang imong kakwanan ning taon.
kuan kay no kanang everyone is thirsty for affection, for love. Ang uban gani, they are thirsty for likes sa Facebook, sa ilang Instagram or unsa pa na diha. Oh. Because they want love, they want affection, they want care. And you're so thirsty for it. So tiyanda ka, pag dili ka mudool sa Ginoo ug di ka mo respond sa invitation, dili kanang tanan nga imong gitinguha sa imong kasing-kasing, kanang katagbawan ug tinud nga kalipay, di nimo babatunan the moment na wala si Lord sa imong kasing-kasing. So just come. Muning number 1 ato makita dinhi, those people who are thirsty and broke. Ug ang naka-good news, wala kay laing bayaran. Kay nga naman, tanan gibayaran ni Jesus dito sa cross para ikaw ug ako makaduo lang sa presensya sa Ginoo. Amen. Number 2, ato makita dinhi, kining mga tao nga mga self-sufficient. Kay dinhi sa verse 2, ni man sa dinhi, why do you spend your money for that which is not bread, or your labor for which does not satisfy? See? So sa verse 2 tanan nimo da. Sa ato pa kining verse 2, nagisgot ni sa mga tao nga well off. Okay, they could buy something. He said, why do you spend money that which is not bread, and your labor that which does not satisfy? See? Nagisgot ni sa mga tao nga mga well off, na mga kakaya sa kinabuhi. Kung may konsul trabaho nga saktong trabaho na. May kang kwarta na. Sakyanan, balay na. Ang uban naglubli-dubli pa. Diba? Pero makita nimo, wala gyapoy tinuod nga katagbawan ug kalipay sa sulod sa kasing-kasing. Bisag naana sa imo tanan. Siguro bago imong cellphone, bago imong gadgets, or bago imong laptop or anything, pinaka-latest na imo. But you're still empty. Muning ikadua nga mga tao. Unya usay, ang instead nga kalipay, katagbawan imong kalipay, ang imong kabati, frustration, imong kabati sa imong sulod. Oh. Muna, yung bitaw sa, ay sila, naiming mga tao nga, uy, kung dagan lagi kong kwarta yun, kuhan yun, kanang mas malipayin yun ko. Gusto tayo, kadagan sa mga tao, na yung mga tao, dagan kaya kung nadunggan, mabasa nimo sa newspaper, mabasa nimo sa Facebook, mabasa nimo sa bisan asang nga mga pamantalaan, madunggan nimo kwartahan, pero matingala ka, nagikog. Nga naman, kung tinuod pa lang ang kwarta mo'y sulbad sa atong mga problema, wala nang tanan sila nga mga tao nagikog, wala nang tanan sila nagpakamatay. Pero nganong inana man ang ilang kinabuhi? Because there's something is missing inside your heart. Munang bisag unsa nimo palit, munang tanaw bitaw nimo sa ang kalibutan karon, kung ang unsay uso, muning uso karon nga mga sanina, muning uso karon nga mga gadgets, palit ka. Kini siya, muni pinaka-latest karon nga kung dato lugar kay kastanan ba matuta sa mga dato kayo. Muni pinaka-latest nga Ferrari, muni pinaka-latest nga mga kanang Lamborghini ug guban pa. Pero matingala ka, wa gyud po kay katagbawan. Kay pagkasunod tuig ug pagkasunod bulan, na nasigyabot nga bago nga mga latest nga mga model. Pagsunod ka, uy gusto na sa kuana. Di ba? O dito sa mga kuan matingala ka, daghang kay nakaasawa na gwapa. Pero matingala ka, pagkakuan, kita na pug laing gwapa, alam sa, my gosh. Dito ta sa mga babae. Wag na po'y katagbawan. Nana sa imo tanan, na nakay trabaho, na nakay kwarta, nasiro kay sakyanan, uguban pa, pero matingala ka. Busted ka sa imong relationship, wa kay kalipay, frustration, usay mo lead sa imo sa depression. But I still have a good news for you. Lord is still calling you. God is inviting you to come to Him. Yun si Lord. Yun siya sa Matthew din eh. Yun siya sa Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Yun siya, come to me, all of you who are labor and heavily laden, and I will give you rest. Take my yoke upon me and learn from me. For I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light, says the Lord. See? So, yun siya, gikapoy nakagpanarbaho, gikapoy nakagwano sa imo.
Ano mo ginasa? Pag di ka kabalo sa purpose imong kinabuhi, nganong natawo kaning kalibutan na, unsay purpose sa Ginoo sa imong life, I tell you, your life will be unfulfilled, unsatisfied, bisa pag naana sa imong tanan. I do believe, mo agree ka sa kuana. Kay kung nakadini karon na minaw, no? Siguro well off ka. Uban mga tao, bakak man namin sila, awa na mo gikinahanglan karon. Sure ka? Kumpleto na mo, ako'y sakyanan, gwapo akong kuwan, ako'y gwapo nga balay. What's up pa ba? Akong ipangita. Tanaway mong kinabuhi. The moment ka mag-inusara ka, you still missing something in your life. And you know what? God is inviting you. Walay lang makatagbaw, makasatisfy sa atong kinabuhi. Gawas kang Lord sa atong life. When God is inviting, come. Come. Gusto ka masatisfy, gusto ka nga matagbaw, beyond sa mga butang nga imong nabatunan sa imong kinabuhi, come to me, ingon si Lord. Okay. So, muning siya nga mga butang nga gina-invite ni Lord, mga tao nga gina-invite ni Lord. Ug walay gipili si Lord ani. God has no respecter of person. Ug if anyone nga muduol diya sa Ginoo, di ginaisalikwa ni Lord. Ato tanaw dinhi pagmayo, no. Nay tulo ka butang dinhi nga gina-emphasize pagmaayo. Kung imong tanaw dinhi nga gi-invite ni Lord nga atong mabatunan sa atong kinabuhi. Isa, come everyone who is thirsty, come to the waters, and he who has no money, come and buy and eat. Come, buy wine and milk, without money and without price. Naitulo ka butang nga gikinahanglan din nga ginalong pagmaayo sa mga tao. Number 1 is water. Isa din, come and drink. Okay? Dool. Inom. Diba? Kung misgot ka og tubig igsoon, it talks about life. Because madupan nila, water is life. Amen. Diba? Water is life. So kung nakasalaw, long kay nga journey, nautang kag tubig, pag-abot nimo sa unahan, layo na kay kastanan, wala kailangan gikinahanglan ana gawa sa pag-inom sa tubig. Tubig imong ginapangita. Okay? Oo. So, sadang tubig imong ginapangita, wala na makatagbo sa imong tubig ra gyud. Bugnaw nga tubig nga nay ice nga gisingot pag maayo, inom ka, di ba? Para matagbaw ka siguro sa kapitsir imong mahurot, inom ka aron matagbaw ka. For short, makita niyo ni, ang tubig is wala siya emergency. Okay? Kay without water, we cannot live. Amen. The same thing, muna atong gikinahanglan sa atong life. Ug ingon ang Bible, ingon si Jesus, I am the water of life. I am the spring of life. Anyone who drinks in me will never go thirsty. In other words, He is our life. He is the fullness of our lives para makumpleto ang atong kinabuhi. Si Jesus mao ang atong kinabuhi, igsoon. We cannot live without Him. I tell you. Nasulayan naman nato na. Katong wala si Jesus sa atong kinabuhi. O ikaw mismo karon nga naminaw karon, nasulayan na nimo na sa imong kinabuhi nga walay Jesus sulod sa imong kinabuhi. Siguro nakakatanan, siguro well off ka, pero matingala ka, dunay kulang. There's something missing. Di gyapon ka malipayon. Ma-feel lang gyapon nimo ang frustration sa imong kinabuhi. You need the water of life. And that is Jesus Christ. That's why you shall come. Dual. So, when kag water, it speaks about emergency. It speaks about a life. Jesus is our life. John 14 says, si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ingon si Jesus. So, He is our life. Okay. So, muning number 1 itong ikinahanglan, basic kaayo nga needs sa atong kinabuhi, ang tubig. O si Jesus mo ang tubig sa kinabuhi nga mo'y atong gikinahanglan. Una, para mabuhi ka, o ikadua, para matagbaw ka. That's why God is inviting you to a life. Mato pa sa John 10:10, life, Jesus come that we may have life, life that is more abundant. Abundansya nga kinabuhi. Okay? Makatagbaw nga kinabuhi. Dunay tinuod nga kalipay nga kinabuhi. Munang gino-offer ni Lord sa tuwa karon. And He's inviting you.
Number 2, here, it talks about kining milk, kining gatas. Di ba? Mo siya din yun. Come and buy wine and milk. So ako lang yung number 2 ang milk. Milk, it speaks about nourishment. Di ba? So, sa bata pa, kailangan mo na siyang mukaon. Oh. Di ba siya namipili pa kano nagkalimbugas o kanang kuwan. Bugas na humay, dili pa, di ba? Kailangan na siyang milk, di ba? So it speak about nourishment sa atong kinabuhi. Ongoing nourishment sa atong life. Because when we accepted Jesus Lord and Savior, we receive the water of life. The spring of life atong nadawat si Jesus. That's why we have life sa atong kinabuhi. And in order to sustain this life, we need milk, which is the Word of God. That's why si Peter, crave pure spiritual milk sa atong natako sa kinabuhi. In order for you to grow sa imong relasyon sa Ginoo, in order for you to grow sa imong espirituhan nga kinabuhi, para ma-strengthen ka ug labaw sa tanan, mo grow ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So, it speaks about nourishment, ongoing nourishment. The Word of God is our nourishment sa atong kinabuhi. Ang Word ni Lord. Oh. That's why you cannot live without the Word of God sa imong kinabuhi. It's so important sa atong life, ang Word ni Lord. So, this is the milk nga atong gikinahanglan. Okay? Muna ko si, another thing sa Word ni Lord, di lang sa milk, but also sa John chapter 6, verse 33 to 35, it's for the bread of God is He who comes down from heaven and gives life to the world. Then they said to Him, Lord, give us this bread always. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me will never thirst. Ingon si Jesus. See? So, He's everything that we need. The nourishment sa itong kinabuhi. Dinigisgutan, ang word ni Lord is the milk and the bread. Muna yung pinaka-basic, kano kang anong gigamit sa word sa Bible, muna yung pinaka-basic na need sa itong kinabuhi. Water, bread, and yung gisgutan niya, the milk. Okay. Di ba siguro pwede nga, di ka mukaon. Di ba? Muna yung mga basic necessities sa itong kinabuhi. Muna yung gigamit pagmayo, example ni Jesus, ang iyang word, sama sa milk, sama sa bread, kaya nga naman, di ka mabuhi o wala na siya. Di ka ma-strengthen ang imong faith pag wala na siya sa imong kinabuhi. Oo. Amen? That's why we need the milk, which is the Word of God. Okay? And lastly, the wine. So, saan ni Pastor? Sa kailangan na ito, ani? Magubog-ubog, makainom ta para magkuhan. No, wine speaks about wine corresponds to the need for exhilaration. Oh. In other words, it is for our joy and happiness. Okay. Basic needs yapon sa tao. Okay. Gigamit ang word nga wine, kining word nga exhilaration, ang pasabot na ni sa Webster. Ingon siya nga it's a feeling of sense of being very happy. Enjoy ka ba? Ay, di ba? Di ba ni gani? Di ba? Ang wine is, muna siya, ang trabaho sa wine sa itong kinabuhi, ilabi nag-asawtak at mga palahubog sa una. Ako pala, nakainom, palahubog yapon ko sa una. Kasulay ko ano yapon. Di ba? Pag na-ay wine kay, una na-joy. Di ba? Malingaw ka, malipay ka. Oh, mag-enjoy ka. Bang kasi mo kada, aper ka, di ba? Palimtan mo yung mga problema. Oh. Unya, napaisa. Pag makainom ka, mabagay mong naungbay, makabaton ko confident sa imong kinabuhi, di ba? Wow, imbis purmiro nga sa pa ang naibidyoki, kanta-kanta. So wala pa'y gitagay. Pinasaha pag microphone, ikaw rin kanta, bro, ikaw ro. Pagkapila na katuyok sa agoy, wala na, nanginit na. Wala, gapangilog ng microphone. Di ba? Di ba? Gapangilog ng ano man. The build up ang confident. Nakabaton og kusog na mo kanta. Napayuban. Di makaingon og wala makainom. Di ba? Kailangan sa mumamam ba?
Kaya di man makabukas yung baba, di man makaistorya. O wala makainom. See? So, that's why, gisgutan dito sa Bible, another thing, kung mangita kag tinuod nga kalipay, I'm not saying nga ang wine makatagol, yes, panandalian, pero ang tinuod nga wine, nga which is nag-speak sa joy sa Ginoo, kalipay sa Dios, mao ni tinuod nga makatagbaw sa imuha. Amen. Muning labaw na tong gikinahanglan. Kay kung wine lang nga kwan, pwede ra pagupas pagkaugma, hangover ka. Labad pa imong ulo. O pagkakabantay, inom sigop kag init, sumad sa igop na kag bugnaw, patay ang imong atay. Pero sultihan ta ka, tinod nga kalipay o katagbawan sa kinabuhi, anaalang kang Jesus. That's why ingon siya din iyang gina-offer ning tulo ka butang din so to number 1, the water, the milk, and the wine. Nga nag-speak sa atong pinaka-basic kay nga needs, nga mo atong tinod nga kalipay. Ang point din igso, no, kining dili ko gamay sa milk sad, no. Ang kalipay nato, ang source atong kalipay dapat si Lord sa atong kinabuhi. We need things sa atong life. Oh, siguro ni kinahanglan kag sakyanan sa baka diha imong pagkaon, pagkinahanglan or bayronon tanan diha, but sultihan ta ka labaw nimong gikinahanglan, labaw sa tanan, we need the Lord. We need the joy that comes from the Lord. Nga di lang ta nalipay tungod kay naatay panalangin nga nadawat tungod sa baka kundi ang atong kalipay mismo personally mao gyud si Lord. Okay? Sa ako ning basahon dinhi sa kuan sa wine, no, sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23 mo ning gitawag the fruit of the spirit. Pakita na mo dinhi. But the fruit of the spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there's no law. So, ang fruit, una, sa nang nakakonek kasi mong relasyon niya kang Lord, o sa nang na-build up ka tungod sa word ni Lord, makita nimo ang fruit niya, ang tinuod nga joy nga gikan sa Holy Spirit. Gikan sa presensya sa Ginoo. Okay? So, kung nakadinig ka ron, nagiswayan na nimong tanan, wag ka nagkuhan, wag ka natagbaw sa imong life. Manakag-enjoy sa mga bang mabutangan ng kalibutana. Mato pa sa among kauban din sa church, sa greater, ano siya, gingnan siya sa Ginoo, gingnan siya sa Ginoo. Nasubukan mo na ang lahat. Bakit hindi mo naman subukan sa buhay ko? Ingon si Lord. Tistingan na nimong tanan, pero ano ni mo surayan sa kuha? Dagan sa ato din, no? I believe si Lord nag-speak sa tuwa karon. Dagan nakagisudlan, dagan nag-invite sa imo actually. Na-invite ka sa usa ka relationship, and then abi nimo nalipay na ka. Pagkasunod mga semana, sunod ka tuigan, perting enjoyan nimo. Wala kang nasa cloud 9. Pero matingala ka pag-abot sa panahon na heartbreak lang kagkalit kay gibulagan ka. Wala ko nagwano, ako kabalo kung kinsa ni siya, pero inani siya. Pasig si Lord gyud nimo gikinahanglan sa imong kinabuhi. Tinugang ngita ka sa tinod nga gugma, katagbawan, kalipay sa life, di mo na makaplagan sa mga tao. Makaplagan mo na siya, diya lang kang Ginoong Jesucristo. That's why right now, no, I challenge you. Respond to the invitation ni Lord sa imong kinabuhi. Amen? So, inani siya. So, that's why, kining milk, wine, and water, di lang ni siya pitsi-pitsi. Kada bitong our thinking, kuan, kada bitong, pagkainom, manadayon. Pagkainom kang tubig. Sa kabaso, sa kalagok, kung sa bakada, sa kapitsil. No, dili ni siya. Ang gispik ni Lord, hindi pagmaayo, this is abundant blessing. Abundant life, abundant nga word sa Ginoo, abundant nga kalipay. In other word, unlimited nga kalipay. Na, muning, atong basahan itong balik ganina, muning si Isaiah, yun sa dinyo. Excuse me. Yun siya na, why do you spend your money for that which is not bread, and your labor for which does not satisfy? Listen diligently to me, and eat what is good, and delight yourself
in rich food. So, nag-agat siya nga maminaw ta. Ato ning sa kwan pa atong i-respond ang atong sap sa invitation ni Lord sa atong kinabuhi. Siya, incline your ear and come to me. Hear that your soul may live. See? And I will make with you an everlasting covenant, my steadfast love for David. Okay. So, kung the moment mo respond ta sa invitation, I would say, the greatest invitation sa atong kinabuhi, nga mao nga mudul ta ngadto kang Lord. Once we respond, sa mudul ta, we will live. O ingon si Lord, I will make an everlasting covenant sama sa akong covenant ngadto kang David. Yan gyatong example din ni kang David. Na sa 2 Samuel chapter 7, mabasa ni mo na si Lord naghatag og covenant kang David. Og that kind of covenant is unbreakable nga covenant. That kind of covenant is kanang sa kwan pa dili na siya gakausab, unchangeable nga kasi sa covenant. Kung basahin niya, sure love o kanang inheritance nga gisaan ni Lord ngadto kang David. Mo pud ni ang gusto ni Lord sa tong the moment nga we respond to the invitation ni Lord sa tong kinabuhi, I tell you, God will make a covenant sama kang David, and His covenant is unbreakable. That's why when you go on sa pagpangalagad sa Ginoo, when you go on sa pag-serve ngadto kang Lord, continuous ka, matingala ka, katong mga saad sa mong kinabuhi, maginahinay o ka-unfold, kanina o fulfilled sa mong kinabuhi. And I tell you, makita na sa mga tao, o tungod sa imong kinabuhi, dagan sa mga tao, makaduol nga to sa Ginoo. Amen. So, inani siya ka-importante igsoon. That's why, let's just come to God, respond to the call of God sa mong kinabuhi. Unsa may mong status sa mong kinabuhi, either you are broke, either you are all sufficient sa imong life, pero wala kay katagbawan sa imong life, just come to the Lord. Love ka ni Lord. Ang tinod ng katagbawan, nara diya sa atong Ginoo. Okay? So, inana siya. Now, usually, come to the waters. Come and buy wine and milk. Ingon si Lord, come, and God is our living water. God is our nourishing milk. God is our exhilarating wine. Whom have I in heaven but you? And there is nothing on earth that I desire beside you. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. So, sama kang David din sa Psalms, isa din Psalms 73 verse 2. Siya wala lang siya laing source sa iyang kalipay o katagbawan. Dali si Lord yung i-consider nga si Lord ang iyang, isa din, God is my strength and my portion forever and ever. So Jesus is the living water. He is the Word of God nga itong gikinanglan. And He is the joy nga tinuod nga makasatisfy sa matag kinabuhi kasing-kasing na nagkinahanglan sa iya. So, just feel free to come ngadto kang Lord, no? Simple kayo. Come, then buy. Sorry, buy, Pastor. Yung sa dini, without price man. Kabalo ka sa imong dadon ngadto sa pagduol sa Ginoo, ang imo rang self, ang imong time sa pagduol ngadto sa Ginoo. O makailaing dapat bayaran. Nga naman, gibayaran na ni Jesus tanan para makasulod ka sa presensya sa Ginoo. Just come and avail yourself ngadto kang Lord. Surrender yourself ngadto kang Lord. Ang kuna nga, Lord, I need you in my life, Lord. Lord, I am broke, I am thirsty, Lord God, for love. Lord, I need you more sa akong life, Ginoo. O kung ugaling naka sa status sa kinabuhi nga din, all sufficient ka din, paminaw ni mo sa imong self nga marag nasa imong tanan din, wala lang gyapon kakatagbawan. Sulti si Lord. Ina Lord, I've tried everything, I have everything, but wala gyapon ko tinuod nga katagbawan ug kalipay, Lord. I need you, Lord, sa akong life, Ginoo. So lay igsoon. And I tell you, dili ka ba lumamakak ang Ginoo? Okay? And eat and enjoy. Simple kayo. Come, buy, eat, and enjoy. Come to the waters. Come to Jesus Himself. Ayaw ka ulaw, ayaw ka hadlok. Nga naman,
Sa diyang mudul ka sa presensya sa Ginoo, si Lord mismo kung nag-imbitar nimo. Busa wala kay dapat ikaulaw o gikahadlok. So right now, I challenge you sa mata ko sa karon nga naminaw karon dinhi. Will you respond sa tawag ni Lord sa imong kinabuhi karon? Will you respond sa call ni Lord sa imong life karon? Sa Revelation chapter 3 verse 20, He's knocking at the door of our hearts. It's sad to say na ako'y ginagamit nga word sa diyang kabalo ba mo nga si Lord mo nangamho sa ato. Kana nga word ba? Siguro sa mo, grabe sa na pastor. Bukat yan nga word. Si Lord mo nangamho sa ato. Di man kita mo nangamho sa Ginoo. Si Lord mo nangamho sa tuwa. Gano man. Isagwa nato siya ingna nga Lord pakamati ko. Siya mo'y nagpakamatay para sa tuwa. Bisag wala taningon, Lord, luwas ako. Gipadala niya niyang bugtong anak na mo si Ginoong Isus. O si kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So come to God. Ayaw i-miss ning opportunity. Kini nga invitation ni Lord. Sa imong this is the greatest invitation na atong madawat. Okay. Ug sa ato sad nga mga believers, no? There are three things that we need to come to the presence of God. Number one, just come to the presence of the Lord. Dwell in the presence of the Lord. And live diya sa presensya sa Ginoo. Not only by Sunday, not only during prayer meeting or any event, but every day sa atong kinabuhi. That's why I challenge you sa matag usa, cultivate your relationship diya kay Lord. Ano man, diha sa presensya sa Ginoo, diha sa word ni Lord, limitless, bottomless ang tanan natong mga pagkinahanglan. Amen. So right now, no, sa mga kung bago pa ka naminaw karon, then you want to respond the invitation ni Lord. I invite you to a prayer. Ug diya sa imong gibarugan karon or asa ka naglingkod ka karon, I want you to repeat after me. No? Just say a prayer ngadto sa Ginoo. Respond ngadto sa invitation ni Lord sa imong life. Okay? So, I want you to close your eyes and then bow your heads and sabat ani nga prayer. Ina siya nga, Father in heaven, dagang salamat Ginoo sa imong dako nga gugma sa akong kinabuhi. Nga bisan ako makasasala, ako imong gimahal. Ug imong gipadala ang imong bugtong anak, si Jesus, namatay dito sa cross, aron ako mapasaylo, mahugasan, ug mabalik diha kanimo. Busa Lord, karong orasa Ginoo, akong giangkon nga ako makasasala, ug nagkinahanglan kanimo. And I respond to your invitation, Lord. I come to you, Lord. Forgive me for all my sins, O God. Forgive me, Lord, sa kung una-una pulong binuhatan, Lord. Pasaylo ako, Ginoo. And I come to you with all my frustration, with all my emptiness and dissatisfaction, Lord. I come to you. Come to my heart. Lord Jesus, dawaton ko ikaw nga Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Ug sugod karong orasa, Lord, maghari ka, bag-uha ko. Mabangi ko, Lord, nga magkinabuhi, subay sa imong kalibutan. Salamat, Ginoo. Kining tanan akong giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung imo tong ampo atong gi-pray karon, I do believe si Lord ma-feel mo siya sulod siya mo kasing-kasing yan. And starting today, I pray and I hope now you're connected to the life which is Jesus. I pray and I hope nga tinuod nga source sa imong kinabuhi, kalipay, katagbawan, dili sa mga butangan ni kalibutan or ni bisan kinsa nga tao ani ang kalibutan, kundi ang imong source sa kalipay mao si Ginoong Hesus. Di sa imong relasyon sa Ginoo. So, right now, no, sa tanan sa mga believers nga naminaw karon, I pray and I hope God is inviting us every day diha sa iyang presensya. Just come, dwell, and live diha sa iya. And after that, you walk with Him. Wherever you go, unsay ginapabuhat ni Lord, buhata. Amen?
So, I pray right now, as sa diya kasi mong gibarugan karon, Lord, Holy Spirit, I pray that you would touch their lives right now. Lord, you see the longings of the heart, Lord. You see the emptiness inside their hearts, Lord. Kita ka sa nagmalang nga makasing-kasing karong Ginoo. But Lord, naami puhunan Ginoo kini among mga longing sa mong kasing-kasing, Lord. Kini among longing sa pagpaduol ug dugang diha kanimo Ginoo. Lord, sa pag-cry out for more sa imong presensya, more of your words sa mong kinabuhi Ginoo, more of your presence sa mong kinabuhi Ginoo. Lord, right now, fill every hearts in Jesus' name. Holy Spirit, Lord, fill every heart right now in Jesus' name. Lord, and I pray nga di lang karon nga oras Ginoo, but Lord, every day sa among kinabuhi Ginoo, nagahulom kami sa presensya sa Dios. Lord, kada adlaw Ginoo, nagalakaw kami di sa Espiritu Santo. Every day Ginoo, Lord, nagalakaw ug nagasubay kami sa imong kabubuton ug sa imong mga pulong Ginoo, nagabuhat kami Ginoo. Oh Lord, it's not by your own might nor by your own power, but by your Spirit, Lord. And by your grace, Lord, you will stand. Lord, hallelujah. We're gonna win souls and make disciples, O God, Lord. Mas dagan pang mga tao makaila sa imo, Ginoo, through sa among makinabuhi. Ginamit ang among makinabuhi, Ginoo. Lord, we honor you today. Bless your people, Lord God. Give them boldness to speak your word, to speak their testimony nga to sa uban, Ginoo, in Jesus' name. Oh, empower your people, Lord, through your Holy Spirit, Lord God. Lord God, we will not rest until something will happen, Lord. Sa among mga silingan, sa among classmates, sa among mga barkada, sa among mga agaw, kaparintihan, Ginoo. Lord, do not, Lord God, di mi makapahulay, Ginoo, to di mi ma-reach out na mo sila, Ginoo. Lord, salamat kayo, Holy Spirit. Yours, I just release your blessing today. Salamat, Lord, sa imong invitation, Lord God. Thank you for your love, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. So igsoon, no, salamat sa Ginoo nga sa imong pagpaminaw karon. Then if you are blessed and kining touched by the presence of the Lord sa imong kinabuhi karon, gusto po kang ang uban makadungog po sa pulong sa Ginoo. So just like and share sa atong page din sa Facebook. So even engage, start to engage, no. Pwede ka mag-comment sa ubos, then share to, pwede ka mag-tag po sa imong mga friend, o ipadungog po sila nga si Lord nag-invite sa ilaha nga muduol sila ngadto kay Lord. Di dapat sila maulaw ug mahadlok. Okay? So and also to our YouTube channel. So just subscribe, and kung nakay problema, nakay mga pangutana sa kinabuhi, just connect to us. Okay? So God bless you and good day sa makasama.